Din may nag-date sa una. 2013, after 12 years na may dala bata. Guys, after ilang ka minutes kailang pero nabuyong ko. Wait sige Ari, ilang ka minutes pa din eh. Woo! Ari, yay, mami. That's really real. Pag right na ako ugat, hindi ba hear whisper pag walang akong series, kaya ano ba? Okay, marag. Kaya ang panahon din eh. Tuunahan, nagulan-ulan na. Dali ta. Tayo ko sa itong isla. Dali ta magsugod. Haring adlaw ko na ini ang kainit man. Ang kainit din eh. Sa isla ni haring adlaw. Grabe na magiging eh.
Pwede na. Okay. Okay. Let go. Alright, so manamig sa Hagunoy Island. Wato na Big Naked Island pero nag-t-shirt man ko. So dili pwede. Nagkog balod day. So di makadunggo. Yeah. Hindi naman tayo na. Okay, larga. Okay, 3, 2, 1, go. Dalay hop, rope. Brad, di ko gagawa sa ani guys kaya akong ang kukoy yo, ang shark. Grabe kayo magulit ang shark. Grabe kayong shark guys. Tulungsod gini guys. Abot na ginani guys. Kani na may bisa una. Dili dar. Okay ra? Aha. Dini tato gyapon ni, no? Kani ka punta dili. Ha? Ayaw na there. Nga naman. So namin sa Kyoran Island. Sinapot siya dili dahil kay karing adlaw. Mga tao man basing wala may bangason. Wala siya dili guys. Kapoy na ko ng ligo na naman. Saan dito? Abot na muna ako. Okay, stop.